Doon na lang ko'y duha ka punto nga gusto na ako ipaabot, ipaambit kaninyong tanan. Una, kini may tungod sa koneksyon. O ang ikaduha, may tungod sa direksyon. Kita nga mga tao, tataw o klaro ka natong tanan, nga diin niining kalibutan na, makayong kita nga pagduna kay koneksyon sa usa ka tawo, usahay, dali ra gyud ang negosasyon. Tuo mo ana? Tuo kayo, no? Labi na kung suod kayo nato ang atong ginahangyo, suod kayo ang atong gina-request, makayong kita nga 102% tagaan di ko niyag pagtagad. Tungod kay kaila man ka, tungod kay duna mamoy pinagsamahan, tungod kay duna mamoy mga panahon nga diin kamo managiusa. O kaning koneksyon usapod ni sa mga hagit kanatong tanan karon. Dili lamang hitungod sa pagkikonekta nato sa atong kaugalingon sa uban, kundi may tungod pod sa atong mga gamit sa pagkakaron. Usahay magod sa atong pagkinabuhi sa pagkakaron, sa mga gamit nga naato karon, nagtuo kita nga ato lang gyud kana. Nagtuo kita nga kita nagitag-iyay nga na. Pero ang atong Ginoo kanunay magpahinumdom na kung unsa may anaa kanato, ato untay ni gamiton para may konektar kita sa ubang tao. Para makita sa Dios nga kitang tanan usa lamang nga iyang binuhatan isip iyang mga anak. Gani dunay mga panghitabo nga diin usahay may kalimot gyud kita. Labi na sa mga panahon na natagamtaman na gyud nato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Usahay di na ta maistorya, usahay lisod na ta duolon, usahay lisod na kita hangyoon. Kana bitaw murag makuratan kita nga nagtuo kita nga atong kinabuhi ato lang gyud kana. Nagtuo kita nga mabuhi lang kita hangtod sa hangtod na walay koneksyon sa uban. Manay usahay problema kanato. Sa mga igsoon kaning koneksyon importante gini kaayo samtang buhi pata. Kay magunsa man ang naa kanatong tanang butang pero dili kita malipayon kay mura magkita rin nakakitaon sa anaa kanato. Unya kana bitaw daghang kag butang pero wala maka makigambit sa uban, wa maka mo share kasagaran ni ana di gyud malipayon. Dunay ubang tao nga diin sakto-sakto lang ang dunay kanila, ang anaa kanila. Pero padayonon nga nagpaambit kanila unsay anaa kanila. O sa may tanaw nato sa kanila sa ilaha, malipayon kaayo sila sa ilahang kinabuhi. Tungod kay sakto man ang ilang ginabuhat, sakto man ang ilang paigo sa kinabuhi. O kini maoy makapahimuot pa samot sa atong Ginoo. So manay grabe ka importante kung kita makikonektar sa ubang tao. Kani ikaduha may tungod sa direksyon. Usahay makalimot pod kita nga malagi na sa panahon nga lipay na tagaayo sa kinabuhi dinhi sa kalibutan, nagtuo kita nga walay giutlanan ang tanan, na walay katapusan. Manusahay nga masyak na lang kita nga doon na may uban natong mga kaila o mga silingan nga diin kalitra mihanaw, kalitra nang wala niining kalibutana. Magani nga kanang panahon nga makigiusa kita sa atong mga kaigsuonan nga mira na kanato kani siya dako kaayo na pahinumdum kanato nga ang kinabuhi mahuman ra gyud dunay gyud katapusan. Unya kanipod magpahinumdum kanato sa atong direksyon sa kinabuhi nga ang atong paglawig niining kinabuhi niining kalibutana dili lamang taman diri duna pay part 2 og kini padulong sa gingharian sa Dios. Og mao na kini ang gisgutan sa atong ebanghelyo. Kinsa man kaha ang makasulod sa gingharian sa Dios, sa pultahan sa gingharian sa Dios. Siguro samtang buhi pa ta, nindot kaayo sa atong kaugalingon, paminawon, isip anak sa Dios, na samtang buhi pa ta, makapangutana ta sa atong galingon. Makasulod ka ako sa gingharian sa Dios? Sakto na kaha ang ako mga gipangbuhat.
Kining karon nagsimba kita. Aside sa mga duna kitay ginapasalamat sa Dios. Aside sa duna kitay mga ginahangyo sa Dios. Ang pipila ba ni ini nahilin niya sa pag-ingon nga makaingon kita bahin didto sa atong pagsulod sa gingharian sa Dios. Usahay baya ang atong mga ginabitbit lamang, concern lamang sa atong kinabuhi, unsay karon ug unsay ugma. Wa pa gyud tong panahon nga ugma sa ugma nga diin ang atong padulngan, ang atong direksyon didto sa gingharian sa Dios. Ug usahay pod ang uban kanato diha pa lang mahinumdum, diha pa lang makarealize kung kanos abitaw hapit na, kanabitaw makasense na ta nga matay murag hapit na magin akong kinabuhi. Ginoo, pasaylo ayon taon ko sa akong mga sala. Ayaw in taon ko pasagdi. Manghinaot ko Ginoo nga magdayon-dayon ang akong biyahe paingon kanimo. Usahay maabot ang punto nga saka pa lamang kita makarealize sa atong direksyon sa kinabuhi kung kanusa pa makasense kita nga hapit na mabugto ang atong kinabuhi ni ining kalibutan. Mga igsoon ni Kristo, kinahanglan di nato ni kalimtan kining duha, kining koneksyon sa matag usa ug doon na pagay mas grabe ka importante kining koneksyon nato sa iyaha sa Ginoo. Manghinaot kita nga di ita makalimot sa Ginoo, no? Dili lamang sa panahon nga doon na kitay problema, diha pa ta mo sangpit kaniya. Dili lamang sa panahon nga anaa ka natong tanan, di lang ta mahinumdum sa Ginoo. Kundili sa pangadlaw-adlaw kanunay nakakonektar kita sa Ginoo. Kundili sa pangadlaw-adlaw klaro para kanato ang atong mga gimbuhaton. Atong pamalandungan sa tanan natong buhaton sa matag adlaw. Atong giampo nga kining tanan nakaangkla sa kabubuton sa Dios. Otherwise, pabalik-balik lang gihapon kita. Muna nga dunay panahon, ang ubang sala madumduman nato, ang ubang sala ato lang kalimtan tungod kay na sanay naman kita, naanad naman kita, na marabag wala lang. But later on, my dear brothers and sisters, kanisiya makapahinumdum ka nato pag-abot sa panahon. Kanabitaw, wa na kay mahimo gyud sa atong kinabuhi. Wa na tay mahimo sa atong mga kaugmaon nga diin anaa na lang kita, helpless na kaayo. Kundili ang atong buhaton na lang, pag-ampo na lang gyud. Unya pagbalik sa panahon nga diin kita na samtang kusgan pa sa atong kinabuhi, kusgan pa sa atong panglawas. I remember one time, doon ako'y na hilog nga masakiton. Siguro samtang kusgan pa siya, daghan gid siyang nahimo sa iyang kagalingon. Wa siya maminyo, pero daghan siyang nabuhat. Ang tanan niyang mga pagumangkon, iyang napag-graduate. Niabot ang time na siya nagkasakit, bedridden. Until such time, she was able to feel na mura magpabigat na siya sa iyang pamilya. Samtang nihilog ko sa iyaha, yun ang gina-share ka na ako afterwards. Ingon siya, Father, I am ready to go. Andam na ang tanan. Okay na ko. Tungod kay nahimo naman ako tanan. Og ako naghinulsulan ang akong mga sala. Gani karon Father, dako na akong pasalamat nga ania ka kay ako nakakumpisal. At least ako may sangpit kaniya, pinagi kanimo ang akong mga kasalanan. Yes, blessing kini siya nga niabot sa iyang panguna-una, siyang kondisyon sa iyang pangisip, o much more sa iyang kasing-kasing nga hinulsulan ang iyang masala. Pero doon na pag mas nindot ni ini na samtang buhi pa ta, samtang kusgan pa kita. Manghinaot kita nga ang atong kusog, ang atong panguna-una, klaro gihapon, no? Klaro gihapon nga diin makaunala kita hinulsulan ang atong mga sala. Makarealize kita nga kining mga sala angay gyud natong paghinulsulan tungod kay ato maning pagabalikan pag-abot sa panahon. Panilngan kita sa Ginoo. Inigtuna na ta, nakapila na kita, nakadungaw na kita sa pultahan sa Dios, sa iyang gingharian, ato ni pagabalikan.
Unang importante, samtang buhi pa ta, atong laruhon ang atong kinabuhi, isip iyang mga anak. Ang atong koneksyon kaniya, o di nato ikalimtan ang atong direksyon paingon kaniya. Amen. Amen. Hinaot pa unta.